Pero guys, nautag-tambal sa kahol. Pasayan, doon kayo pasayan. Tapos na tayo sili. Sili, ahos, sumbay. Tapos na tayo pino, kamatis. Bukas na ba? Igord, ang mga tambal sa kahol. Hindi ko pag nakubilog ginagol ko. Pero marami ako natuyat mo. Ginatambal sa kahol. Sasalo. Tambal sa kahol. Pasayan. Ang mga bayan, kung saan mga yung mga kuya. Gapon, ang karong nga, net sayan, palitan sayan. Yan, yung mga kailangan ipalit ako mo. Dahil yun ay ulo palit. Ano, karon, luto ko, yung mga version. Luto lang ako. Mga ba? Karon sa kodilay. Dahil sa sabi. Karon ko kausipos. Pinagag ko stop. Okay? Mario. Luto ulit kayo. Mga ginulok. Alas 11 na. Wala ka bukit. Yan kapag patong mga pakon. Huwag mo tambal. Usan na tuko. Yusin mo sa kaon. Para kaon na ako yun. Wala kang daon na pagpug. Hindi mo ako. Sa Pilipinas, mga otong mga nila. Ano lang. Tiwasan ang gawin. Kaya ipupog yun. Tiwasan ang gawin. Kung nagagawa ka allergy. Kaya ipupog yun. Kagayon. Hindi sa Pilipinas ito. May anong sudan. May nagagawa pa. Kaya kung hindi mo sa Pilipinas. Tubo sa mga bro. Ibig sabihin sa kabel. Kuha pa ito drive. Yang dah, dah berapa? Dah dah besar. Kalau ini besar saya. Siap, kamu bilang. Besar enggak? Aku tanya. Itu. Balas makan. Umahan ulit. Isang kaon lang tayo. Okay. Hindi ako. Inom ito kembali. Jadi buka mulut. Kalau aku pilih, buat aku dia makan. Betul. Saya mau kita biarnya kalau mau kita kan, bukan bisa. Ya lain lah. Boleh boleh. Plus. Bis sama kisah apa kisah? Terus mana kan? Sayang. Sayang. Itu dulu. Terus mana kan? Oke, menunggu daro, maka untuk ini kita pakai lagi dulu. Aku besok ini baru di malam. Untuk sudah ada kan? Nanti mau percaya kan? Lalu di bawah, lawasan. Beri mungkin ini. Lalu beri mana? Ini dari percaya. Yang baru kita berikan. Ini masuk saja. Gimana kok guys? Kamatis. Tinggal. Suapin. Ini selamat ya saya yang pertama. Subscribe dan bye.